Hey. Wow. So alright, what is up? So karon mag-unboxing ta. Kini is isa ni sa mga butang nga dugay na nako gipangandoy. Dugay na nako nga gusto makuha. So finally niabot ra gid siya, and this na. So medyo dako isa nga box. So ang sulod ani nga box is never na ako gi-expect nga makainani ko, but ako ning gipangandoy, ako ning gi-manifest, but wala ko kabalo kung unsaon na ako pagkuha, unsaon na ako pagpalit, asa ko mukuha budget, basta kay ako lang ibutang sa una-una nga someday kuha ra gid nako ni. So mo ni karon niabot na siya, and so una kay gusto paliton, ang una nimo tan-awon is kung magamit man nimo siya. Kung magamit man nimo siya, kung happy ba ka na mapalit nimo siya, balag unsa na kamahal, as long as happy ko, well gagamit sa iya. Dili ko ga matter kung mahal ba or barato, basta ang importante is happiness. So yan, box na nato ron. Hey. Wow, ang ganda. Woo. First, so iyang mga propeller. Oh, ang iyang quad hindi filter. Wow, so nice. Battery. Charger, do ka battery, and ang isang battery is murag nasa drone mismo nakasulod. Controller. Yes. Woo. So, ara yung controller. Tada! Woo! The last but not the least. Yeah. The last one. Pops. Yeah. Basta kay, muna ni siya. This is it. This is it, man. This is it. This is it. Yes! Woo! And sakto kayo kay niabot ang order gikan sa Shopee. Ang iyang silicone cover and ang iyang cover sa sunlight. So that's it. See you for the take off. Yeah.